ang atong silingan nga lungsod. Oh. Duero. Duero. Bagong balita. Bagong balita. Okay. O doon naman ko nadunggan, Sir Mark. Nga, Mayong buntag, ganito kang Mayor Alta Colan. Sana. doon na may konsehal dito nga, ato pangamustahon, nga ikaw may target, oy, nga namang ikaw man taon, i-appeal spread amora. Sige ko kag sol-sol Solsol. ni Mayor. Nga? Abot lagi so, mura mag, tinood ba ni balita, Sir Mark? Nga, Tinood na siya, Sir Fred. Kuhan ko no. Kaning Ni dool na konsyala. ko no. Ni dool na ni Mayor. Kining konsyala, nakaminos na to ni Sir Fred. Ako po na, medyo na apektuhan po ko, bisag di yung tagyo ko magpapikto. Ayaw papikto eh. Paganto na ko sa merkado sa Duero, giingnan man ko dito. Sir Mark, ikaw man ko na tigsulsol ni Mayor Al. Ingon si Kagawa Jipre. Kinsa man tong gusulte? Kagawa Jipre Turalba. O diyan makakadungog, gilive man ko no ang ilang sisyon. Misulte ko no dito, nga kini si Mark Monton, mo ni tigsulsol ni Mayor Al Takulad nga masuko ko no si Mayor Al nila. Purbida po ng sulsol. Di man tingali po, madadag sulsol na si Mayor Al. Kaya doon naman ay kogalingong prinsipyo yun, Sir Fred. So, ato lang hangyoon si Kagawa Jipre nga usa ka mo yawit sa imong baba. Klaruha o na. Kay dili man ni lalim ning mo pataka katiyaw mo na, Sir Fred. Mayor sulsulan. O. Dili na sakto. Pero unsa ba ning ipasabot aning munaglaw man ning Bisaya? Unsa ba ipasabot ning Sulsol, meaning pwede intriga, di ba? Oh, Marites? marites, og advice, mauro ba na? Pero lahi manggod kay sulsol, manggod mo ra manggod og gapainit ka sa tao, di ba? Oh, nga masuko ang mayor ngadto kanila, mao na nga atong gipa hinumduman si Jeep So, Turalba. Sir Mark, sa laing bahin pod, nakita ba yan nato ang Duero karon, di ba? Paspas ang paglambo. Engineer Kit, mga hulagway sa Duero. Nindot na kayong Duero karon. Basig tungod sa imong pagsolsol, may asinso ang Duero. Di ba? Ha? Magpasalamat ta. Pasalamat ta. Magpasalamat ta sa gihimo ni Mayor Al, dili na tungod sa sulsol. Magpasalamat ning maong konsyal. Kung dili tungod na sa initiative niya. Kinsa man ang konsyal ako, sir? Si Kagawa Jipre Turalba. Ako amigo. Imong amigo. Kagawa Jipre Ang kontrobersyal Turalba. nga welcome arc. Kani usa. Mao ni ang umaabot, no? Nga proyekto. Pagkanindot ana oy. Nya atong gikahinabi din atong Huwebes ang engineer, municipal engineer. Kini proyektoha ko no, siyempre, wa na ready to implement na. Pastila kanindot ana oy. Humana na clear na ning mga poste, mga wire o nga barugan ana diha. Pero hantod karon gapaabot sila sa approval sa sangguniang bayan. Mao ni usa sa gi-question ni Kagawa Jipre Turalba. Ani question siya Ano ani. yung gusto? Diba? Dili siya gusto ito. Kay gusto siya. I-close up ko na racket be. Kay gusto siya. Kato- Kana, mo ni ang Mo ni gusto. gwapo. Mo ni gusto sa mayor. Kataw sa. Hatagan o kuang yun. Kani. Kana mo ni gusto ni Kagawa Jipre Turalba. Pastila no. Naunsa. Mura mag San Pedro manok. Mura man na ako. Welcome to. Thank you para ba yun? Thank you dayo, thank you. So, mao na iyang gusto. Di siya atong nindot kayo. Dili, kay mahal ko no. Mura man ni siya. Di kontraktor. Nagtanaw man teles Kagawa Jipre Turalba karon. Jeep, Kagawa Jeep. Kanindot ani oy. Nagawas pa nga ang plano ni Mayor, gisuportaran gud pud ni sa mga opisyales sa Barangay Alihawan nga mo'y butangan ani maong welcome mark. Boundary man eh. Boundary hagna Duero. Alihawan hagna Alihawan. Pastila no, kanindot ana. So mabitaw na dismaya ang mga opisyales pud sa Barangay Alihawan. Unsa to'y rason, Sir Mark? Ni Matod Kagawa pa, Jipre.
numero unong rason niya is mahal. So karon gidetalye na sa municipal engineer nawa na ang mahal. Sakto ba? Dili overpriced tungod kay ang mga gipanggamit nga mga bakal dili ordinaryo, dili ningog dos dagko. Kana yung mulahutay. Ang gusto tali niyang barato kini. Kini kay tarpaulin naman ay plywood. Tarpaulin. Ang nahitabo pa basta ang karon dili na pud niya dili kuno padayon kay dili priority. Priority. Ang welcome kay tubig kuno mo'y priority. Atong ipahibaw po dinhi Sir Fred labi na nimo kay dinhi ang municipal engineer which is siya po in charge sa waterworks sa Duero. Iya na yung gi-explicar o unsag yung dako ang problema sa lungsod sa Duero sa Panubig. So naningkamot ang mayor nga mahatagan gyud og kanang solusyon dili bandid. Doon na sa paningkamot baya. Kadaghan. Si mayor og kalabot sa tubig, lahi pud na ang iyang paningkamot. Ay dinagko pa. Ang gusto ni Kagawa Jeffrey Toralba, isip chairman sa appropriation, nga ang budget para ning welcome ark adto ibutang kuno sa tubig. Di ba na pwede i-rumble nimo? Mao lagi. Tagsa-tagsa man ang mga problema or proyekto sa Duero na anay kanya-kanyang gahin, na kanya-kanyang pondo o paningkamot. Mao bitaw na nga si Mayor Altax tuas Manila kanunay nangitagdaghan nga pondo para sa tubig, para sa merkado, sa panadya. Kining welcome ark do na pud na. Apil na budget. Budget. Pero dili priority. Matud pa ni Kagawa Jeffrey Toralba. Wa makuha ni Kagawa Jeffrey ang hulagway. Nakuha. Lahi ang iya hanap ang iya. Hanap. Masanap ni siya no? Mas klaro tong tuwa sa tarpaulin. Mas klaro na kana may thank you dire. Thank you. Katong usa butangan dalabog thank you tali. Labaw pa kang thank you. Thank you Jeep Toralba. Siya ro di pa mo approve. Mao na nga dili ta ang atong giskutan anay Sir Fred kadto manggiingon gunya tig sulsol ta. Wata mo sulsol. Pero og tinuod na Sir Mark, nalipay ta kay daghan mang makita na tong kabaguhan sa Duero pagkanindot tas Duero. Ilang munisipyo karon paglabay na ko Sir Mark. Ay gisigihag panindot oy. Na nagpintura. So tungod tali na sa imong sol-sol. Jeffrey. Tungod na sa initiative, tungod na sa mga plano og pangandoy ni Mayor Al Tacolad. Gawas pag yun anay welcome ark Sir Fred. Ang ilang barbecue hub, no? Naapay ba? Opening na pod karong Pizza Jess, ugma. Uy, amo tambong ta na Sir Mark. Ugma sa gabi tunay live band dito. Ay, bibo na, bibo. Dili ni siya ingon nga barbecuehan lang nga nas the place ka sa kanito ginikilid sa merkado. Gipahilo na gyud. Nabay litrato na to ana. Engineer. Kanang barbecue hub sa lungsod sa Duero. Kini among partner si Engineer Kit Kador na taga Duero po. Duero. Mas nalipay ni siya. Asa man ka Engineer Kit? Are ka Starpulen o are ka sa welcome ark nga kuan? Adi kuan na siya. Nana siya sa Abante. Tribo Abante ni si Engineer Kit. Mao na nga abtek pud na siya mangita gyud og kuan. Tribo Abante ni siya. Tribo Abante o Tribo Atras. Mao na mga kuan Sir Fred, mga kalambuan, no? Nga nahitabo ron sa lungsod. Well, sa ako bitaw nga sa akong gidugayon lagi sa trabaho, sa media. Ang gidugayon nimo gindulman gyud nga sige kaglabay aning Duero. Nya sa pag-obserbar nato sa kalilaing mga mayor sa tibok Bohol. Kining Duero karon. Karon Karon pa nako nakita ang daghang kausaban sa tinuod. In fairness sa ubang nahimong mayor sa Duero. Karon lagi ko nakita niya ang dating ba? Ni sabay sa panahon. Moderno ang dating. Tungod kay batanon ang mayor. Batanon unya do nagi paningkamot. Agresibo po. So, mao na siya Sir Fred, ha? Oy kanindot. Mao na ang barbecue hub sa lungsod Pastila ninduta oy. Atong gi-imbitar no ang atong mga kasilinganan
nga Hostila, sa kalungsuran, oo. First First ka class. tuwa ka galingkod sa mga first class nga restaurant. Murag resort. Oh, Dalawa, oh. Na open air. open air. Oh. Presko ang hangin. Presko unya secured pag yung kayo. Aha. Kaya nga no na ang police station. Oh. Dool. Dito dool. Oh. Unya safety pod ang mga sakyanan. Kay doon na po ikaw galingon nga parking Area. Moadto ko. Ano sa ni mag-open air, Pero sir? kuan ugma pizza Jess, no? Uy, pizza G's naman dahil, no? So atong September. ugma pizza Jess. Adlaw nga Domingo. Oh. Ay, bibo kayo ni. O Panahon niya- sa pamilya po, family bonding. So, mo nga gitawag nila ni og barbecue hub. So, Barbecue hub. Na doon ako nung banda po, Sir Mark. pandemic man siguro to. Kaya nga na to. Nilat kayo. Sige, sige. Banda. Unya gawas pa ni Sir Fred, gisgutan po na ni Engineer Albert Wapanyo atong Huybes. Ang ila pong food park, no? Food ang park. ilang Duero Food Park nga nahumana po no? Mo ni completed nga project. Kaya wa ba tayo nadungog nga babag-babag na po na ni kagawa Jeffrey, wa ba siya mo babag ani? Ha? Wa na. Wa ba mo sulsol? Di, og naminaw karon si kagawa Jeffrey, mangadto ta, kagawa ugma. Oh. Ha? Ano magkita-kita po ta, Sir Mark? Isip opisyal sa lungsod sa Duero. Kagawa Jeffrey, tural ba? Suportaran ninyo. Magkita ta ugma diha. Ang mga programa, kani Para gunis Duero. tourism gani, attraction gani sa mga para sa turista. Duero na. Kani pod siya mao ni ang Uy, nindo. Duero Food Park. Lain po ni Sir Mark. Lain po na. Asa man ni nakabutang, dapit? Na luyo sa gymnasium. No, sa Duero. Ay, dapit gym. sa beachfront ni. Oo. Dapit sa baybayon. Mo ni usa ni sa gisulti pod ni kagawa ni Engineer Wapanyo. Ninduta, oy. Ready na po na. Mga October, kuan po na October 13 siguro ni buksan. Porbida. No? Daghan ang kausaban sa Duero. Mao na siya. Mo ni dapat nato makita sa mga lungsod. Nakita Na na ne. kausaban. Nakita na ne Oo. sa mga katauhan. Pero naiwa ka kita pod. Wa kita. Ha? Di ba okay man ka pananaw ani? Ha? Ha? Gawas ka pasipog Pareha to kung welcome art, hanap-hanap man to. wa bay katarak ni wa bay katarak ni nigsupak-supak ani. Ang ato lang, Sir Fredo, nga kanang isyu ni Kagawa Jeffrey, atong undangon na. Ay na tagda oy. Di na to na tagdo. Ang ako lang, Ay, dili po maayo na nga. Tinuod man ka pug na sige kag solsol. Mulingon og tig solsol. Pero solsol sa kaayuhan. Abi na lang, malipay abi na ta. lang ang mayor ninyo dili kay baw kay magkinahanglan og solsol. O sa may imong ikasulti karon ni Kagawa Jeffrey Turaba na minaw man ron Sir Mark. Bay ko ikaw ko abot kamay. Abot kamay. Abot kamay. O, naminaw karon be. Atong gi awhag, no? Awhag. Awago na to. Si Nindot, Kagawa Jeffrey Turalba. Nindot to. Isip usa ka opisyales sa lungsod sa Duero, focus lang sa imong trabaho para sa kaugmaon sa lungsod sa Duero. Serbisyo ngadto sa katawhan. Ayaw pagsigi og isyu sa laing tao nga dili apel no sa imong trabaho. So mao na nga malipay gud ta Sir Fred og iyang atagan og kanang focus ng iyang trabaho isip barangay opisyal. Serbisyo lang, ayaw lang pagsigi og pang-isyu. Di barangay di municipal official. Municipal official. Mao na nga atong duyugan ang gisulti ni Mayor Al kung gusto ka nga magpabilin ka nga opisyales diya sa lungsod sa Duero, then kuyuge ang Shine Duero Shine. Kay dili man ni para namo, dili man ni para nako, dili para ni Fred Amora, kundi dili para ni sa mga katauhan sa lungsod sa Duero. Para sa imuhang lungsod ni. Oo. Imuha ha? Dili ba day ka garbo nga maka
dungog ka nga nindot na ang duwero. Oh. Bitaw. Lami kayo isulte nga ako opisyales ko, usa ko. Oh, sa may suporta ng maong Exactly, oh. proyekto ha. Apil ka sa dungog. Dungog. Karon ini kahuman anay mapadayon gini ni Mayor Alta Colad. Unsa man moingon ka nga wa kay apel ka. Apil, oh. Apel ka kay sakop man ka sa sangguniang bayan. Pwede ka ning iyang tarpaulin ato ibitay diha, Sir Mark. Pwede, butangan. Thank you. Honorable Kagawad. Pwede man na ibutang ko diha, Sir Fred, ang mga ngan sa mga opisyales. Sa layo. Labaw pa kang thank you. Muna umaabot nga welcome arc sa inyong lungsod. Sirket, no? Ninduta kayo, Abante yun o kumbate. Hmm. Ng inyong mayor diha. Dili sa duwing pa lang daan pre do makatintal na gyud nga makapangutana na gyud tao gasa dapit ni Asa na ato ni- nakita, Sir Mark. Basig si Kagawad Jeffrey Turalba makasabot ra po na kadugayan. Kadugayan. Nya atong awhagon gyud no si Kagawad Jeffrey Turalba. Ayaw nagbabagbabag. Dili bahala na nagbabag siya ang yoon siya nga atong imbitaron sa atong programa aron po mo padayag siya. Sa iyang mga yango-ngo og kasuko. Ikaw na ginag-imbitar, ha? Are dire sulte ug unsay hinungdan. Anya mag Unsa? basig mag-away mo. Di man ta makigaway. Ha? Di man ta makigaway. Ako, di ra ba ko Siya mubawra. ba siya gawayon ta? Okay. Nanumbag Di ra ba ko mubawra gyud. Mo na nga aron gyud nga makalimtan ang tanan. Ay, very good. Ato gyud siyang imbitaron din he. Maghawak kamay. Hawak kamay. Aron are din he makita gyud sa publiko nga Tulong-tulong tayo. andam og tagana ta nga mudawat. Di ba? Bisag di mga pasaylo, Sir Mark. Dili ayan na lagon. Musulte lang siya. Kay ang tao masayop man. Ang ato lang dili mahimong sa nang imong sayop. Bitaw. Welcome to Jero. Thank you. Sa layo. Saluyo, labaw pa kang thank you.